Kaya sa seryosan maabot. Uy nga. Hibaw biya taon ka ato, mag-inday-inday in taon to day. Sus arte pa to nato day. Ay nalaglabad-labad. Lipstick pagurot to. Uy, day! Mulang. Oh, speaking of inday, Gaya ni mo saryo. Uy. Ay, day. Siyempre, day. Award it rasad ako ang kanang pagdugay-dugay, day. Kaya na ako'y balita. Good news. Fresh from the farm. Sabadya, oy, gunyos. Oh. Unsa na yung sa masada? na be. Uy, kaya ilam mo, siyempre, kaya ilam mo man ato silingan. Kana bang, blan-blan, buhok. Ay, Ah, syempre. pre. Oh, si Ponsing. Ano di ay uy. Uy, Da, kana. Uy. Susin taon. Si Kin, ano mo na si Kinsa na laki? Ay, Nya. Lo, day, murag Sa mukha ni mo imang. Uy. kanang murag man nagayang jurikat na siya, day no. Kay Ano man? ilahi mang laki nya. Ang anak day mga pinasagdaan kaayon. Siya dito ga kanang gamulmol nya kanang nindot pagig mga gikanan day Jollibee, McDo. Hala. Ana day ba? Kitaan gina ko yung anak karon nagian Mao ako gani dito day. nagkaon. Wala mga imat kay naong day ay. Tignaong, ay. Nagkasipon pag yun na ari diri day ba ang sipon. Gani. napay sinuloban luoy kaayo. Oo. Yung inadiksi kaayo. anak mo. Oh, sige gwapa kaayo. Nya ang balay. Hala day nagkaguliyang. Sa luod ba na? Lagi na kasi lang Oh, balay. de, kuwang na lang ug day ay. Da. Di kalain na na day. Bakit kaya ang answer Uy, ng ana, balay? nagsige kag pang-apam unya ang inyong balay perting nagkaguliyang lang. Iyo. Maayo. Sus, ug ako'y mga apam day limpyo jud na dapat ang balay unya mga inatimana na dapat ang anak. Ano kita Basta imili niya, limpyo jud Oh, na. siyempre, nga anak yun na siya, day. Dili kay ka nang magpa... Sige, tag-apam-apam niya. Do! Di masabtan ang balay, day. Yan na pa yung mga anak nga. Murag ka ng pinunitan, ras basurahan, day. Luoy kaayo. Hala, oh. Yung mga anak, yung anak imong pamurma, gwapa kay kasagawas, nindot kay kag pamuhok. Ha? Nya imong balay. Hala, day. Jud. Oh, kuwang na lag-uday. Mura na siya basurahan. Di ko nga anak, day. Nya ka na, day. Oh, dapat nga na mo na sakto gid siya, day. Kanang uy, dati ka diya. Nya kanang ako gani nagplano sa kuday nga matao ko breast kay kanang magwapa tag samot basag nay kay Oh, breast. Jud, dindot na nang di ka Uy, tawa. ayaw ano day. Uy, ay Hoy, ikaw. Magpa-bland me. Magpablanta day Ikaw. ko. Oh, ikaw. Ngano? Bakit? Kay baw ka, Wala. happy kaayo mo karon. Sadya pa kayo mo, stress-storya mo. Apan kumulakaw ka, Oo, dili mo kamang. kay pabida-bida man ka sa istorya, iglakaw nimo, ikaw na sa bida sa ilang istorya. Oh, kay baw? Wala. Ikaw sad. Ikaw pod, oh. Ako gyud. Sige mo panghimantay sa uban, sige mo katawa-katawa ana inya maabot ang inyong giistoryahan, happy kaayo mo. No? Magtawa-tawa din mo, plastic-plastic dayon nya. Kung kinsa tong naa diha, aw, happy kay mo, nya wala na diha sa inyong kon, mao na di topic ninyo. Ay. Nga ikaw pod, me? Ay dili sila ikaw. Mayroon mo sa atubangan. Igna na sa atubangan ninyo Baway sa ano. mo, ma'am. Magplastic dayon mo. Ending. Mayroon mo manilig sa inyong kaugaling, o mayroon mo manilig sa silingan niya, sa inyong tugkaran, di mo ka panilihig. Nanilig sa kuganina sad. Check karan! But nang ano to siya? Nanilig siya gikan. Batasan day no. Nanilig ko na siya Ay, gikan. makaapam. Kasi makaapam lain na kay batasan day. Tanda ay mong lakaw na to. Nya ang apar babay tiguang. Yo! Murag Ay, lugyan kay og bawo na ko day. na layo orang isa ka semana anak niya. Day.